mga Avengers, ako lang si Mineil and welcome to our YouTube channel. So guys, before I proceed to my video or before I proceed to my vlog, intro, pasok! Okay, welcome back again. So, for this video guys, i-surprise na ako si Langga kay nako gift niya. It's a graduation gift guys, kay ning-graduate na siya pero not totally ning-graduate yun kay nakadawat ra sila og katong ilang picture graduation pics and wala pa sila kapaso, so dili pa gid siya matawag nga graduate, so ibutang lang nato siya nga semi-graduation. Sakto ba? Semi-graduate lang sa kay kanang wala pa man jud kapaso, so wala pa lang graduate, diba? So papasoon sa nato siya usa siya maka-graduate yun. So nakoy gift niya ang hinaut unta nga ma-appreciate niya bisan gamay lang kay luoy taon kaayo. Akong gift niya guys is helmet. So luoy man kay yung helmet tanawa. Mao ni siya yung helmet guys, then luoy man kaayo. So naman sa budget gamay lang sad. So mao to ako na lang siyang gipalitan as graduation gift nako para niya. So thank you day sa shopping akong napalitan sa Shopee seller guys. Tara ang seller nga akong gipalitan. Barato ra jud kayo iyahang mga items, so mao to ni palitan lang ko and ang kanang dito gana kanang unsa kana iyahang unsa gina ang iyang daabot basta kanang iyang bayran na shipping guys, so loading, so yung shipping guys so barato ra, so mao to ning kuha na lang jud ko ni commit na lang jud ko guys. Wow, charot. So wala pa man siya dire guys, naligo pa siya, so na siya dito naligo, so dili ra madunggan og nag-vlog ko dire karon. So wala pa nako na abrihan mga Avengers ang kanang iyahang helmet guys. So dara siya gisanitize na nila magayna, so dara siya dako gid siya guys. So barato ra, dara ang seller sa akong napalitan, 699 lang ni siya. So bali ang original price dili ani is kuan man to 15 ba to, so mo lagi sale nila, so 699 dala sa shipping 889 na lang. So thank you so much sa seller ani guys, basi ganahan mo palit og helmet. So for the safety purposes man sad Langga akong gipalit niya. So wow, mao ni siya, wala talaga niya nga ihatag na to gift para ni siya. Siya mo open, dili lang ako mo open, siya ray mo open. So guys, wait, magpasalamat din ko sa tanang mga ning subscribe na mo, road to 4K subscriber na may hinaut unta nga i-subscribe pa ninyo, i-like ninyo ang mga picture and wala, dili ito matungan. I-like ninyo among mga videos or everything and i-share ninyo o ganahan mo sa among mga videos. So guys, tabangin taon mi nga naanamikuan, you know mga. So, update na lang ko yan guys ha. See you in a bit. Bye! A few inches later. So, I'm back guys. So, naghulat pa ko niya. After 5 minutes pa ko na siya mahuman og kaligo. So, hulaton lang na to siya guys. Ala, nana siya. Nana ka gingging? Yes. Nana day siya guys. So, tara. Hey! Maguya mo na. Too much bad! Why like this? Maguya, laga. This is madness. Laga, isa. Nakoy Yes. hatag nimo. Nakoy hatag nimo. So na? Ay, ka shock. Hindi ko masya. Ayun sa, piyong sa. Okay. Piyong sa. Ayun sa, piyong sa. Piyong sa jug. Okay. Ayun sa jug mata. Ayun sa ha. Ayun sa jug mata. Wala ka mamata. Ayun sa jug mata. Kaya nagdisod ko. Ayun sa. Gay. Gay. Mata! Ay, wa! Unsa? Unsa ba? Hello! Thank you, ani. Unsa na? Unsa na? Sa package sa gawas. Taka mo ka. Uy, Sa abrihin Metro ba? Manila, Sige guys. na, abrihin. So, wow! Abrihin. Unsa ka na siya? Abrihin. Tangkig worm. Dragon. Abrihin. So, mga Avengers, Siksiyo doon ni mo. mo pa paguman akong ligo. Uyuyo. Surprise ko sa gift ni Langga na ko. Sa ni nato nga gift? Ambot, unsa na? Graduation gift?
Yes. Salamat kayo ning ko na. Lang So mga Avengers, tutoy mo makita. pasensya. Pasensya na kayo mga Avengers sa atong kuandro na attire. Because we are human and doing mistakes. So mga Avengers, let's open the basket mga Avengers. Dako pa magtutoy na ko gingling. So mga Avengers, open na natin mga Avengers ha. Lipay ka ging. Siya ka ging wala awas. Makala Siya ko na. Kuan gayo na. Snip mga gayo. So, Na snip. yun siya na snip. Naiwa ba? Grabe. Naunta na yung gate ng mga Avengers. So, Yo, hinoyo ba? Maguba ang karton. Wait a second. So, let's open the case. Go. So, no deal. Unsa? Dili ba? No deal. Wait sa. Para ni mo, unsa na be? Clue. Walay clue. Ini, Okay, para ni mo, unsa na? Crocodile. Gamit kina ni mo perme. Kuan. Aywa. Ikaw, binuwang hinampak. So, kuan is siya. Tanggig. Magtutuyo. Lugwa. So, expectation ako ng mga Avengers sa usa ni ka things nga makadagpalipay sa katao. So, Yo, charot. I got prepared Tao. without any Lugwa na preparation. So, that's why I set you free. Lagi na. Muna siya itawag guys, inside in my heart. Lagi na. So, let's open the case again. Wait sa. Up. Isa. One. Imong tutoy ba lugwa? Yeah. 1 and 4. 3, 2, 1, go. Gaya. Ay, kakay. Sabaan, di mo buyok eh. Salat. So, di na tayo mag-change mind mga guys. Ito na napili nating box. So, house unlock talaga. Yeah. Hello, yute. Hello, unsa na? Unsa naman na? Oh, yuta. Yuta ka po. Hello, unsa na? Hindi na pala popcorn. Hello, unsa na? Yinging. Hello, kita Ano mo mga na yung Avengers? kita mo na yung tutoy. Lugwa mo na. Hello, mga Avengers. Kanindot. Hala, kalindog na lang. Hello. Oh, kanindot. Wow, giling. Aywa. Asa? Kanindot mga Avengers. Asa daw? Wow ako. Tarong ba? My God. Wow! Sige daw! Oh, sakto ra! Oh, wala nga natangtang mo na. Balik na. Mabalik ra na, oh. Hala, ano masasabi mo sa helmet na binigay ko sa iyo? Thank you for the gift, Chiki. Wow! Safe na ka na. Safe na tayo ngayon sa ating riding. Yung tandem. Riding sa ating mga somewhere down the road. So, dapat kong pasalamat mga Avengers sa gift sa akong mahal sa kinabuhin ng Slanka. So, mga Avengers, hopefully nga, when usap na to, when usap na itong parang subscribe. Paghigog ba ay? Paghigog ba ay sa... Gilak. So, mga Avengers, sometimes mga Avengers, grabe hindi ko ka-busy karon mga Avengers kay ano, nag-repair mo ko laptop mga Avengers, dili na kayo ka-vlog. Usahay, dili na kayo ko ka-edit. Usahay, dili na kayo ko ka-lugar, dili na ko kalakaw kayo kay tungod. Na need you hours para sa atong unit kay sa uskadlaw di usahay di ma-repair usahay dili basta-basta mga Avengers eh. Sige, So, moro to mga Avengers ha, mga bro ha. So, we are here now inside in my heart. So, nindot siya guys, as in nindot siya, quality, nindot siya yun. Nindot siya, langga na. Nindot siya, sulod langga. Nindot kayo, magot kayo. Okay, sakto Okay kayo? kami guys. Okay, thank you kayo nga rin mga Avengers. Mga palitan, thank you. Mabarato na sa siya. So, safe na sila mag-travel siya, bisan asan siya mga. Yes. So, don't forget to subscribe, like, share, and notification bell para ma-update sa mga bagong mga videos. Gusto mo.
So, Avengers, thank you so kayo. much for watching this video, guys. Hope to watch again our video sa mga sunod na mga videos, guys. So, bye! Bye-bye. Alright. Wow. Tara mga ka-Avengers. Wow. We have to go now.